datir na ako boss ko. Ay lang gud ikaw manasay mga sa balay anak ka na ako sa opisina. Ako dinitanan. Dala madugay kog uli. Tal sabot na sa Irene. Kasi akong videohan imo hang bilihon. Ay uy, wala mo gibaw mo boss. Ya di man yan ako ibutang sa Facebook at ma YouTube. Pwede naman may post pero ay nagapil ako nga nagkanang Wala. Magkikagi. Wala kay naglingaw-lingaw man ko YouTube. Na kunuhay ko yung subscriber 26. Chatan ko sa kong customer sa duha ka pa. Pay i-vlog lagi na mo ito. Pwede ko pa mo. Siya basta pag video lang pa yun i-upload. Bango babay wala na sa sweldos. Wala dito. Usual kamo sa mga kuan mas dali ra didto kontra dire.